Giatangan karong adlaw ang tulo ka adlaw nga ASEAN Foreign Ministers Retreat nga himuon sa usa ka dakong hotel sa South Lord Properties sa Dakbayan sa Sugbo. Hisgutan hangtod karong Biyernes ang 5-point consensus sa ASEAN alang sa gidangatan sa nasod nga Myanmar. Makahigayon usab ang Pilipinas sa pagpakita sa ilang priorities ug deliverables isip chairmanship sa ASEAN ning tuiga. Mato ni Dominic Xavier Imperial ang tigpamaba alang sa ASEAN Matters nga magbinayloay usab ang mga foreign ministers sa ilang mga kalambuan nga may labot ang Southeast Asian region ug sa kalibutan nga makaapekto usab sa pamuyo ngadto sa isig kaingon. Gikan kini sa kahimtang sa West Philippine Sea, supply sa pagkaon, climate resiliency ug daghan pa. Gikatakda nga mopahibaw ngadto sa publiko pinagi sa press conference ang kadagkuan sa Department of Foreign Affairs kung unsa man ang naisgutan atol sa Foreign Ministers Retreat. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gian Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.